Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lalabs. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw. Ano ba daw sayang kaagi karon? Merkining sa kababay nga taga-barangay ng Buluon, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Lalabs. I love you, Lalabs. Oh, Junjun. Muna itinod, Labs. So sige na text o tawagan na nahigugman ako nimo. May chance ka ko nimo. Lain na po na nagsugtunti ka. Yawa pa ta magkita sa personal. Kung mo na, magkita ta. Ha? Pero Domingo magkita ta. Ikaw ni Labs? Ako in town. Gwapom sa nining tawana. Abi ni mo, lipay kay ko nga nakikita ka na ako. Oh, Ya, karon nakita naman kita personal. Kumusta naman tong akong giingon ni mo? kuan, Jun. Sugdan ako ba? Betaw, uy. Ay tinuod. Dili makalisad ikog maon, Jun. Ang buot mong ipasabot nga, imo na kong gisugot na. Oh, Jun. Uyab na ta. Wow, salamat kayo, Labs. Ngawa ko ni mo paantos og dugay. Salamat kayo kaayo. Imo da itong uyab ang naghatod ni mo, Lalabs. Ote. Din masa mo nakailaad to. Ako na tong kataksti, uy. Mao ba? Ayaw lang kaayo pala bigsalig ng mga lalaki. Kaya naarabay lalaki nga igurang mo pahimos. Buotan mahinoon si Junjun sa kong tanaw, te. Maayun ta. Nabala ka gid tanang akong amo bahin na mo i Junjun. Oh, si Junjun maning nanawag. Hello? Ay, basta. Okay ra. Nagkakaw na ka. Human na. Ikaw? Wa pa lagi. Ikaw na, uy. Mapasog naman ko kung makadungog ko sa muntingog. Sus. Ikaw no, atikan kay ka. Tinod bitaw. Gibingaw magaling ko nimo. Bago pa ganito nagkita. Ingon ini lang yung tingali ning nahigugma. Dalhira bingawon ba? Karong Domingo ba? Manood sa ta? Asa mo taman, Roy? Bisa ka sa langgod. Kanang dapit nga malingaw ka. Sige. Manangit ko daan sa kong amo nga. Mo day off ko. Jun, abi ba na ko manuroy ta? Gidamang ko kunin mo ining gamayng kwarto. Anin ako pamatod, Lalabs. Kung nahigugma bagyo ka na ako. Ha? Oh, Lalabs. Jun, ayaw sa. Dili pa ko andam. Makadlo ko. Usa may mong kadlukan. Basi mapagduson niya ko. Ay, kabala ka. Kaya di ka na ko pasagdan kung mabdos ka. Bantay ha. O lagi, promise na nako nimo.
Labs. Junjun. Labs. Huwag yun na mo mapugi ni Junjun nga mong kaugalingon. May nahitabo gid na mo. Ay, maayo ang tagdili ko mamabdos. Hala, wala naman ko rikla. Magbalik ko pregnancy test, B. Aron maklaro ni. Ginoo ko. Positive. Maptos ko. Kinahanglan mahibaw ini si Junjun. May hinuon nga mabdos ka. Jun, ang sa may itong buhaton, ani. Pahawaras mong trabahon. Mga tutas barili sa mong dapit. Ado ta mamuyo dito. Aron, adto na sa kamanganak. Day, lakas ako ha. Oh, asa man ka? Nangagad mong gutog inom mga kumabarkada. Imo kong biyaan din, hi? Ha? Nga naay bata, o nga, di paggibuhat. Nga naman di ay. Kadiyo magkay ko. Junjun! Hoy, Junjun! Tabangi kong bugos sining kahoy, oy! Og so, dining bagol kikuhaon ni Ron! Junjun! Ay, paita. Huwag yun mo patuo. Nisibat yun. Mula ka o nasad ka? Oh, kay naitari sunahan. Itari ito na mo ang manok sa kong amigo. Abi ni mo pagkat inuod lang, Junjun. Huwag naging ko makauyin ni natong sitwasyon. Abi ba na ako kung magtipon ta, imo kong pagdaon. Imo naman hinuong kong pasagdan, oy. Oh, Nain taon tay anak, oy. Unya nga itong panginabuhi din hiyang pagbaligyag bagol og kahoy. Unya, dili pagay kamot tabang. Imo lang kong pasagdan. Mas maayo pa talagang magbuwag na lang ta. Mupauli ko sa amo. Maode na gidangatan sa imong pag-live-in og lalaki, lalabs. Oh, ma. Maong ma. Anhi lang una ko din sa ato, ha. Oh, wa na'y problema, anak, uy. Kana pa nga na ako'y kauban din, he. Og naapog ko'y kalingawan nga apo. Ha? Maninda ka og donut? Oo, ma. Aron basta nga ako'y mapalit sa mga panginahanglan sa akong anak. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw. Diarang donut! Init pa! Palit na mo mga suki!
eskwela na ko. Sige, Inday. Ang akong bawon, ma. Diara, oh. Adon ako, ma, ha? Amping na ka. Pauli og sa'yo. Oo, ma. Bye-bye. Dali aras panahon, uy. Sunod tuig. High school na si Inday. Mga dam na ko sa kong paninda. Aron, makapaninda ko sa'yo. Naapara ba ko yung mga atiman nun? Salamat, Ki. Diara ang donut, mga suki. Init pa. Unsa na, Labs? Uy, Sam! Uy, ikaw maguday na. Donut niya akong daoy. Akong baligya. Oh. Paliti ko, bi. Uy, adad sa inyo. Di lang ko, Labs. Oy, kay way mo kaon sa amo, anak. Na, hala, sige, uy. Aris ako sa unahan, ha? Donut! Init pa! Buntag na saba. Ay, mag-post ako sa Facebook, be. Ay, saan man nirong panahon na nga, mauna magiging uso. Irig mata, Facebook na yun. Mag-post sa ako. Ay, Lunis na pod. Kayod na sabtaini kay naay estudyante. Kapait ning pobrita. Uy, hala. Ni comment mo ni si Sam sa kong post. Ayaw ka bala ka, Labs. Kay mo abot ra ang lalaki nga mo pangga nimo ug dadon ka sa altar sa kami niyon. Wa ni paglaom, oy. Oh. Hala. Ni chat si Sam. Hi, Labs. Ay, kapoy ba yung mga laki, uy? Puro pangilad. Ni-chat naman pa ni si Sam na ako. Labs, pwede makikita ni mo. Naunta ko'y tuyo ni mo. Diri lang sa tabuan. Tsaka'y tuyo ining tuhan na ay. Madum sa gikog tabuan. Ako na lang ni siyang hapiton. Salamat nga, nakikita ka na ako, Labs. Ano saan mo tuyo na ko, Sam? Labs, ang tinuod. Nakagusto ko ni mo. Uy, hatay para good. Unsa din yung imuha, Sam, panguyab ni? Oh, Labs. Sam, prangkahan ta lang ka ha. Dili ko ganahan nga musod og relasyon nga dili seryoso. Kay sakto na ako sa edad. Kung tininood ang imuha nako, pangasawa nako. Og kinahanglan sab nga madawat nimong akong anak kay na naman ko'y anak. Dili na ko gusto masakitan pa Sam good. Seryoso ka, Labs. Kung di mo na akong sugton, mahalon og paggaon ka. Dili ka na ako pasakitan o andam ko mga mahan si mong anak. Sige, sugtan ti ka. Pero ipakita ha. Tininood ang imuha din nako. Oh, Labs, oh. Karon na yun, wadto ko sa inyo, aron makigsabot sa imong inahan. Kung kanus ako may. Uy, nagkasinabot na day mong lalabs dong, Sam. Unang, Unya, sa may plano ni mo dong? sa sunod buwan, mamay minang. Ay, ayaw na lang anang pamay-pamay dong, uy. Ha? Ma, Mas gasto na. Gasto na gid kayo ng pamay-pamay, lalabs. Pakasal na lang diretso aron gamay ra gasto. Salamat na nga, wakay pagsupak sa mong relasyon ni Lalabs.
Isa lang gid ako sa ma. Nga dili ko nimo pasakitan. O, Labs. Ako na isaadi mo. Nga mahalo na og panggaon, di ka. Wa ko magdahom sa nahitabo sa akong kinabuhi. Nga may lalaki pa ba daay nga maseryoso na ako. Sa mga naminaw karon, labi na sa single mom, ayaw lagi mo pagkawa sa paglaom. Kay may lalaki ra gyud nga gitagana ang Ginoo nato. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN.